Aron masiguro nga natuman ang mga lagda ug sumbanan kabahin sa turismo sa probinsya sa Subo, gitukod ni Gobernador Gwen Garcia ang Cebu Provincial Tourism Task Force. Pinaagi sa iyang giisyu nga Executive Order No. 20-B ni adtong Hulyo 23. Gihukpong sa gobernador ang mga opisyal sa lain-laing mga ahensya sa gobyerno nga maoy molangkob sa task force. Ni adtong Hulyo 28, nahitabo ang unang tigom sa task force aron pangandaman ang dakong kalihukan sa pagpabalik sa kalagsik sa turismo nga ilusad sa mga lungsod sa Oslo, Mualboal ug Barili sugod sa Hulyo 31. Si Garcia mo'y nagsilbi nga chairperson sa task force, samtang ang regional directors sa Department of Tourism o Department of Trade and Industry sa Central Visayas mo'y vice chairpersons, ug mga miyembro ang regional directors sa Department of Health, Department of Environment and Natural Resources ug Maritime Industry Authority sa rehiyon. Apil usab ang commander sa Philippine Coast Guard Central Visayas, Provincial Director sa Cebu Police Provincial Office o Group Commander sa Central Command Task Group Cebu, Bohol ug Siquijor sa Armed Forces of the Philippines. Lakip sa mga katungdanan o responsibilidad sa task force ang pagmonitor o pagsiguro nga gituman sa mga establisimento ang protocol o guidelines nga gimando sa EO No. 20-A nga gi-issue ni Garcia, pagmonitor o pagdumala sa centralized online booking portal alang sa tourism packages, pagmonitor o pagsiguro nga gituman ang minimum health standards nga gisugo sa DOH, pagmonitor o pag-evaluate sa mga serbisyo sa workforce sa accredited nga mga establisimento, pag-issue og certificate of compliance ngadto sa restaurants ug mga establisimento nga nakasubay sa protocol ug uban pa. Ang katukuran sa task force nahisubay sa gitinguha ni Garcia pag-promote sa probinsya sa Subo isip health o wellness destination. Niadtong Hulyo 10, ni-issue ang gobernador og Executive Order No. 20 nga nagtakda sa mga lagda, standards ug mga sumbanan nga kinahanglang tumanon sa mga tawo sa probinsya human kini gipaubos sa Modified General Community Quarantine kun MGCQ. Ang protocol ug mga sumbanan na umol ato sa mga tigom sa mga representante sa kalungsuran ug mga syudad sa lalawigan uban sa Department of Interior and Local Government, DOH-7 ug DOT-7 alang sa tourism-related activities nga nagpromote og health ug wellness. Alang sa balita sa Subo, kini si Sheila Gravines.